Nagkadayang loose firearms ang nasakmit gikan sa gitumbok nga notorious gun runner dito sa sitio Cogon, Barangay Ginsay, Dakbayan sa Danao. Usa ka security agency nga nagbase sa Mindanao matud pa mo'y gitumbok nga mi-order sa naasoyng mga armas de fuego. Ano ang report? Kini ang nagkadayang paltik nga armas nga gipresentar ni Police Regional Office Director Police Brigadier General Albert Ignatius Ferro uban ang Cebu Provincial Police Office Director og Hepi sa Danao City Police Station. Naglakip kini sa 15 ka mga 9mm pistols, unom ang naay marking sa usa ka dakong gun manufacturing na usay kalibre 45, kalibre 38 og aduna usay mga shotgun. Lakip sa nakuha ang budol money nga gigamit sa bypass operation sa mga otoridad patok sa suspect nga si Amid Ripaso Martel. Gitumbok siya nga maoy middleman o gun runner kinsa maoy nag-facilitate sa order gikan sa usa ka security agency nga nagbase sa Mindanao. Your police is not sleeping, so be very careful because if we found out that you are involved, we will file criminal cases against these security agencies here in Central Visayas. Because I have a hinge, I have a investigator's gut feeling that these are firearms are being duplicated so that they will have cost-cutting. Suma ni Ferro nga migamit og registration sa mga armas apan duplicate lang kini sanglit dili man mga genuine. Locally made ang naasoy mga armas. Personal nga gisusi sa opisyal sa legitimate gun maker ang mga armas human gamita ang ngalan nga nakaukit sa mga armas. Nasuta nini nga dili ilaha o fake kini nga gitawag usab sa PNP nga mga loose firearms. Giingnan na kamo nga hunong na kamo na kami sa kapulisan dinhi sa Central Visayas sa rehiyong 7 dili magduha-duha sa paggukod ninyo tagsaon namo kamo. Gawa sa dinakpan, apilon sa pag-imbestigar ang security agency nga nag-order sa mga loose firearms. Samtang, wa pa muluwat o pamahayag ang dinakpan. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.